Wah, init kaayo mga lodi. Magpalandong sa ta. Dirita sa kuan. Kining ilawom sa punuan sa kuan. Unsa man ni? Uy, lansunis. Oh, durian di ay durian. Nabayay kuan oh. Bunga pero gagmay pa. Pakyas. Moy akog na ay kuan diri no. Kining tago ta. Sig na ay makakita. Unsay paminaw ninyo? Unsay duda ninyo? Nag-oo ko? Wala way. Nagpalandong lang ba kay Gating inita eh. Ang durian na ay kuan, bunga pero gagmay pa. Pero silip-silip lang tagagmay dire, ginagmay kay basin og kuan ba. O basin og na ay has. Kailan mo og unsay has? Mga bulanon. Kailan mo og unsay has mga bulanon? Aw, kaila di ining mga kuan? Kaila di ining mga bulanon unsay has di ay? Kay bulanon man ni nga has. Abi ninyo unsa nang has? Kuana, bitin. Snake. Uy, naay manok. Nakahirig man siguro nagpungko-pungko ko dire. Naaday manok diya sa kuan di ay. Bagnutan. Pandamay. Ay, dakpon ta karon. Signiton ta ka. Nindot ron man ta ba? Ug na ito ba? Maligo na lang sa ko siguro ani. Ay, naay magian ako ron sa dalan. Mangayo kog tuba. What? Pwede din na pangayon. Huy no. Ilom diyan no ka. Dakpon ta karon. Sige kag ugtak-ugtak dia. Ha? Ginagawa mo. Kita diri sa ako kay Piting inita oy. The sun is very fire. Maran! Tuba na lang kulang lagi ani. Tuba, hain ka na. Paduol nasa ako giuhaw siboy kinutil kay pirti mang inita.